versikulo 14 ngadto sa 30. Dili na lang nato basahon ni kay taas ni kayo. Unsay ingon diha sa parable of talents? Usa ka adlaw ni ana no ang agalon milakaw ug iyang gibinlan ang iyang mga ulipon o mga hiyas o sa talents o sa ikuan diha kwarta no aron ilahang kanang patubuon tuod man ang usa ka agalon iyang gihatagan og usa ka kuan ba niya servant iyang gitagan og 5 katalanton ang usa duha ang usa pila isa tuod man pagdawat nila niini nilakaw ang gitagaan og 5 ug iyahang gipatigayon maupod ang nakadawat og ikaduha iyahang gipatigayon ang nakadawat og isa usa iyang gibuhat Gilubong. nilakaw siya ug iyahang lubong sa yuta tuod man pagbalik sa ilahang agalon gipaninglan sila ang 5 miduol sa iyang agalon senyor dira ang imong gibili nako adunay tubo nga 5 ang duha maupod ni atubang mihatag pod sa abot nga nay duha ang usa mao pay isog kayo Ginoay agalon nasayod ko nga imo kong paninglan sa imong gihatag nako diara akong ibalik diha nimo balik ra niya ang isa iyang gitaguan kay nasayod siya na paninglan daw siya unsay tubag sa iyang agalon unsay buang-buang ug tapulan kuyawa nga term na kana bang sugoon nasayod man di ikaw nga maningil ko sa akong bilin diha nimo ug may tubo nganong wala man nimo kini bisan gideposito lang sa bangko busa unsay gibuhat gikuha niya ang isa ka salapi or talent ang iba diha o gihatag nato sa may daghan in short ang mga hiyas or gasa sa Dios nga naa dinhi nato kung dili din nato ipagamit no dili nato patubuon moabot ang panahon na kuhaon gyud ni sa Dios di ba mo na remind gi challenge sa matag usa nato na we have to rekindle atong patubuon pagbalik and we have to use our gift alang sa buluhaton sa Dios no so neglecting our gift can lead to spiritual stagnation or miss opportunities to serve others and to fulfill God's purpose dinhi sa atong mga tinabuhi no muna mga opportunity ba nga makatabang tata sa uban o mapadako pa nato ang ngalan sa Ginoo ma-miss nato ang mga opportunities kung dili ta magpagamit